So, maayong hapon ka na itong tanan mga kaigsunan, guys. Good afternoon to all of you. So, karon nga kapon ituon tag usa ka pulong at in kung na tuo nga makahatag kini kayuhan sa matag usa nato kinabuhi. Ang pangutana, guys, is nakabalo ba mo kung sa balaang kasulatan? To the younger generation, it could be nga wala kay mahatagi o bili ang balaang nga kasulatan no kaysa ilang mga gadgets. But to us, nga mga edad-edara na, siguro familiar gigita sa balaan nga kasulatan. So karon nga kahaponon ang ato topiko nga pagasutan is ang balaan nga kasulatan. Since ang Bible duha man sa kabasahon, daang tugon ug bagong tugon, ang daang tugon mga kaigsunan nagkompose na siya og 39 books. Grabe kadaghan no. Ang bagong tugon mga kaigsunan 27 books. So all in all, ang Bible aduna siya 66 books from Genesis to Revelation. So muna ang nakanindot sa balaan nga kasulatan kay daghan kaayong mga libro nga gisulat sa mga katawhan sa Ginoo. Ato na siya usaw-usahan karon sa pagtuon kung ano nga ang balaan nga kasulatan importante kayo nga mabatnan nato sa mabatnan or atong pagatun-an sa matag usa nato ka kaugalingon. Okay, ang pangutanan ningon. Unsa ang makasusubong sayop sa mga katawhan karon? Ang tubag, dili pagkahibalo sa kasulatan. Ano man? Kay sa younger generation as of today, busy kay sila mga gadgets na as what I have said earlier. But you know, ano ang ang gingon sa balaan ng kasulatan sa Mateo 22 versikulo 9, nagingon diri, sila may tubag kanila pagkasayop ninyo ug kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So that's why people will do a lot of mistakes, a lot of things nga supak sa patukuranan sa Biblia tungod kay wala sila nasayod ini. So muna ang usa sa mga sayop sa mga tawhan nga ilang wala nila hatagi og dako nga bili ang balaan nga kasulatan nga gituga sa Dios alang sa iyang katawan. Kaduha, unsa nga pahimatngon ang gihatag kanato mahitungod sa kasulatan? Ang tubag, susiha ang kasulatan. Search the scripture. So sa ato pa, sa latod nga pagkasulti, since susiha ang pulong, ato siyang ukayon o ato siyang tagaan og panahon nga atong pagatun-an aron makabalota sa kamatuoran. Ang ingon sa Juan 5:39, nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha niana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon, ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. So usa ka dako kay nga pulong nga gikan sa Ginoo. No? So siho na to ang kasulatan tungod kay kini nga Bible o kini nga basahon maghahatag kanato og kinabuhing dayon. As we all know, all over the world, kasi na adunay daghan nga mga klase-klaseng mga libro, na libro sa engineering, na libro sa medical, sa law, etc. But you know what? Kato sila nga mga libro, wala to sila nag-offer og eternal life, only this Bible. O nagingon sa 1:5:39, nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana mag-angkon kamo sa kinabuhing dayon. Eternal life. Eternal life. So if you want to have that eternal life within yourself or within your family member, you have to search the scripture. And then sa pag-iingon, ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Sa English pa, this testifies of me, matutwas kang Ginoong Hesus. Katulong ang pangutana, unsa ang lain pang pagtawag sa balaang kasulatan? So aduna ba lain pagtawag sa Bible? Nagdun diri, pulong sa Dios or the Word of God. So ang balaan din nga kasulatan, ang 66 books, it is the Word of God. Ang Ibrohanong 4:12 nagdun diri, kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa sa espada nga duhay sulat. Mudulot kini hangtod sa kinahilatman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan
nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. So mao na ang pulong sa Dios, ang lain nga pagtawag sa balaan nga kasulatan. Unya giingon sa Hebrehanon nga ang pulong sa Ginoo mas hait pa kaysa espada na duhay sulab kana bitaw kutsilyo nga double blade pati kinang haitan no, pero ang pulong sa Dios mas hait pa niya kay modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag, meaning to say bisan unsa di ay ka kadautan nga tawo, unsa pa ang sulod sa imong kasing-kasing puno ka sa kasalanan, kung magtuon ka sa pulong sa Ginoo, there is a great possibility that you will be changed because the Word of God is sharper than two-edged sword. Mas hait pa kaysa espada nga dugay sulag. Nga kung mo maigo ka sa pulong sa Ginoo, you will be completely changed. Ang ikaapat nga pangutan lang kinsa ang nagsulat sa balaan nga kasulatan at tubag ang mga balaang tao sa Ginoo. Ang 2 Pedro 1:20-21 nagingon. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini nga walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingon panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao, ang Espiritu Santo mo'y nagmando sa ilang mga pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. So, ang nagsulat sa 66 books from Genesis to Revelation, mga balaang tao sa Ginoo. And all of them, they were inspired by the Holy Spirit of God. So that's why, tungod silang pagkatawanon, the Holy Spirit guide them kung unsa ilang isulat sa balaan nga kasulatan. So, nindot, and we do believe na ingon ganiya nga kinipulong sa Ginoo unya in one way or another, since we cannot see God, ang ato lang is we can read His Word. No? Mabasa na to ang iyang pulong. Ay kalimang nga pangutana kini mo. Unsa ang kaayuhan nga atong makuha gikan sa pagbasa sa pulong sa Dios? Na ba tayo makuha ani nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo? Una, ang pulong sa Dios magatudlo sa dalan sa kamatuoran ug kinabuhi. Wow, kanindot. Muna makita sa 1:5:39 nga magatudlo sa tao sa dalan sa kamatuoran o maghatod kaniya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ikaduha, ang pulong sa Ginoo dahil or ang pulong sa Dios magabadlong, magasaway, magatudlo ug magapahimangno. Mo nagingon sa ikaduhang Timoteo 3:16 o 17. Unsa pa gyud? Maoy atong panalipod o kaligunan batok sa daotan. Naatay shield, naatay taming because the Word of God. Isa diha nga aton ang basahon mahimo ng shield sa atong kaugalingon manay makaligon sa atong pag-alagad sa Ginoo because we will be inspired sa mga saad sa Dios nga atong mabasa diha sa balaan nga kasulatan. So mo na nga ang pulong sa Ginoo bililhon gyud kaayo alang sa matag usa nato kinabuhi. Ang ikaunom, ingon diri. Kinsa ang giingon ni Hesus nga bulahan? Nag-ingon diri ang tubag, bulahan ang magkapatalinghog sa pulong sa Dios ug magtuman niini. So bulahan tong naminaw, magpatalinghog ka ng naminaw bas pulong sa Ginoo. Unya magpatalinghog pod nga magtuman pud ka sa imong nadunggan, no? Matud pas pinadayag 1:3 nang diri. Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya, ug bulahan ang magapatalinghog ug magatuman sa nisulat niini kay ang panahon haduol na. So dunay tulo ka mga pililhon ng mga punto diri. First is bulahan ang magbasa sa pulong sa Ginoo. Kaduha, bulahan ang magpatalinghog kanang naminaw. Nga ikatulo, bulahan ang magtuman sa nisulat sa pulong sa Ginoo. Wow, grabe kanindot. So guys, mga kaigsuonan, inana kabililhon ang pulong sa Ginoo. Magkausab sa atong kaugalingon kay kini magatudlo kanato, magabadlong, magatudlo kanato sa dalan nga atong pagatalhan, paghalaktan nga magahatod kanato ngadto sa kinabuhing dayon. As what I have said earlier, walay laing basahon o walay laing libro sa tibuok kalibutan nga nagtudlo og kinabuhing walay katapusan kun dili ang balaan nga kasulatan ra. So mao na siya, tagaan nato og tipik sa atong panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios
because I do believe that through reading God's Word, it will totally change your life. Ang Diyos, magapanalangin ka na to, mga kaigsunan. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw o pagtanaw sa to ang YouTube channel. Kung baguhay pa ka mo nakaabot ni ako ang channel, please do like, subscribe, share, and please don't forget to hit that notification bell so that you will be notified by my next upload. So thank you so much guys, and God bless to all.